Hello guys, maglingaw-lingaw ta guys. Panahon sa kagabion guys, maglingaw-lingaw ta. Lingaw mo muna ako sa ako ang nga kantang pasiaw guys. Og kon ikaw inday gusto og hayahay sa abi Mars liner mao'y sakyi kanunay ug kon bation ka kakapoy o kalaay ngadto ka laman ni Mang Siloy magpauraray bisan sirado na ang lakarga basta dalaga lang siksang mo para ayon pagpahilo na dapit sa manubila ang konduktor unsay buhaton kung dalaga siku-sikuhon kung tigulan lupot patindugon kung teenager sabak-sabakon maway kasagaran nga mahitabo driver o konduktor magkasayog minyo sa ilang pagsakay-sakay bisan asang tabo kon ikaw inday gusto og hayahay sa abi Mars liner mao'y sakyi kanunay og kon bation ka kakapoy o kalaay ngadto ka laman ni Mang Siloy magpauraray bisan sirado na ang lakarga basta dalaga lang siksang mo para ayon pagpahilo na dapit sa manubila ang konduktor say buhaton kung dalaga siku-sikuhon kung teenager sabak-sabakon kung tigulang lupot patindugon mao'y kasagaran nga mahitabo driver o konduktor magkasayog minyo sa ilang pagsakay-sakay sa abi Mars liner